Exodo 8. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, at tua ang hari sa Ehipto ug ingna siya. Mao kini ang giingon sa Ginoo, palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung dili mo sila palakton, kastiguon ko ang imong nasod pinagig mga baki. Ang suba sa Nilo mapuno sa mga baki ug manulod sila sa imong palasyo ug sa imong lawak higdaanan ug manungtong sa imong katre. Manulod sila sa mga balay sa imong mga opisyal o katawhan ug bisan pagani sa imong abuhan ug sa imong lutuanan ug pan. Luksuan kanila ingon man ang imong katawhan ug mga opisyal. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron, iisa ang imong sungkod ibabaw sa mga suba, mga kanal, ug mga limaw ug patunghaa sa yuta sa Ehipto ang mga baki. Busa, giisa ni Aaron ang iyang kamot ibabaw sa katubigan ug nanungha ang mga baki ug milukop sa yuta. Apan pinagi sa mga salamangka, nagpatungha usab ang mga salamangkero ug mga baki. Unya, gipatawag sa hari si Moises ug si Aaron ug giingnan, pag-ampo kamo sa Ginoo nga kuhaon niya ang mga baki, ug palakton ko ang inyong katawhan aron maghalad sila ngadto sa Ginoo. Mingon si Moises sa hari, sultihi lamang ako kung kanus-a mo ako, paampua alang kanimo ug sa mga opisyal ug sa imong katawhan aron kining mga baki mobiya kaninyo ug sa inyong mga balay ug adto lamang sila sa suba sa Nilo. Ang hari mitubag ugma. Si Moises miingon, mahimo kini sumala sa imong gisulti aron masayran mo nga walay laing Dios nga sama sa Ginoo nga among Dios. Ang mga baki mobiya kanimo ug sa imong mga balay. Ingon man sa imong mga opisyal ug sa imong katawhan ug adto na lamang sila sa suba. Unya mibiya si Moises ug si Aaron gikan sa hari. Unya nagampo si Moises sa Ginoo mahitungod sa mga baki nga iyang gipadala. Gihimo sa Ginoo ang gihangyo ni Moises ug nangamatay ang mga baki nga diha sa mga balay ug sa mga tugkaran niini. Ingon man kadtong didto sa kamahan. Dagkong mga pundok sa mapatay nga baki ang nahipos sa mga Ehiptohanon ug nanimaho ang tibuok nasod. Sa pagpakita sa hari nga maarang-arang na ang ilang kahintang, nagmagahi na usab siya ug wala na mamati kang Moises o kang Aaron sama sa gipasadaan sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kang Moises, na si Aaron nga hapakon niya ang iyang sungkod, ang yuta ug ang tanang abog sa tibuok Ehipto mahimong tagnok. Gihimo nila kini, gigunita ni Aaron ang iyang sungkod ug gihampak ang yuta ug ang tanan gayud nga mga abog sa Ehipto nahimong mga tagnok nga milukop sa katawhan sa mga mananap. Misulay usab paghimog mga tagnok ang mga salamangkero apan wala sila makahimo. May mga tagnok diha sa mga tawo ug mga mananap. Busa ang mga salamangkero miingon sa hari, buhat kini sa Dios, apan nagmagahi gihapon ang hari ug wala siya mamati kang Moises o kang Aaron sumala sa gipasadaan sa kanila sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, ugma sa sayo sa buntag sugata ang hari. Inig adto niya sa suba o sultihi siya. Kini ang gisulti sa Ginoo. Palakta ang katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung dili mo sila palakton, pasidan-an ko ikaw nga magpadala ako og mga langaw nganha kanimo. Ingon man ngadto sa imong mga opisyal,
katawhan ug mga balay. Malukop sa mga langaw ang mga balay sa mga Ehiptohanon, bisan gani ang yuta nga ilang gitindugan. Apan, ilikay ko ang yuta sa Gosen, nga gipuy-an sa akong katawhan, aron kamasayod nga ako ang Ginoo, maoy naghimo ni ining tanan. Lainon ko ang akong katawhan gikan sa imong katawhan. Kining milagruha mahitabo ugma. Gihimo kini sa Ginoo ug ang bagang panon sa mga langaw nanulod sa palasyo sa hari ug sa mga balay sa iyang mga opisyal. Mikatap kini sa tibok yuta sa Ehipto ug nadaot ang nasod tungod sa mga langaw. Unya gipatawag sa hari si Moises ug si Aaron ug giingnan, "Sige, paghalad kamo ngadto sa inyong Dios apan dinhi lamang sa sulod sa Ehipto." Si Moises mitubag, dili matarong ang pagbuhat sa ingon kay ang among ihalad ngadto sa Ginoo nga among Dios mga mananapman nga hugaw alang sa mga Ehiptohanon. Kung maghalad kami mga mananap nga giilang hugaw sa mga Ehiptohanon ug makakita sila sa among paghalad, batuon kami nila. Kinahanglan moadto kami sa kamingawan nga lakton og 3 ka adlaw aron maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios sumala sa iyang gisugo kanamo. Ang hari mingon, "Paadtuon ko kamo sa kamingawan aron paghalad ngadto sa Ginoo ngayon Dios, kun dili kamo magpalayo pag-ayo, iampo ako." Si Moises miingon, "Iniglakaw nako, magampo ako sa Ginoo nga ugma wad-on niya ang mga langaw gikan kanimo sa imong mga opisyal ug sa imong katawhan. Apan ayaw kami limbungi pag-usab ug ayaw napugni ang mga tawo sa paglakaw aron maghalad ngadto sa Ginoo." Mibiya si Moises sa hari ug nagampo siya sa Ginoo. Gihimo sa Ginoo ang gihangyo ni Moises ug nahanaw ang tanang langaw. Apan nagmagahi na usab ang hari ug wala niya palakta ang mga tawo.